Gawas man di ayron. Naa man di ko'y parcel maabot. Asa mo kong ibayad ani? Saan mo niya akong bana? Nawa may sweldo. Kinsa man po yung sweldo? Nawa may trabaho pod. Mangutaan na daw ko ng babae, Bi. Kung asa nagpuyo na si Claire Dalugdong. Ayo. Day? Naon ta ko'y pangutana sa imo ha? Oy sir, unsay ato sir? Day. Kaila ka ning Claire Dalugdong? Clear dalugdog? Ako man na sir. Ah, ikaw di ay? Ma'am, nakakay parcel na abot. Ila gani na sir? Ma'am, 69 pesos. Saan man kami? Nawa mo ko'y kwarta. Ay, kabalo na ko. Adto di ko kapari. Dito ko mamaray. Ma'am, nagdali ba ako ma'am? Kaya naapa ko'y daghan i-deliver. Kung nagdali ka, paabutas ako. Kay maningil sa ko sa kong silingan. Layo na ma'am. Giingnan ka ganing silingan. Duol ra. Nara di oh. Sige ma'am, paabuton ta ka. Uy, hala. Magkilis sa day ko. Magpasiksik ko. Aram dili ko balibara ni pari. What? Dili na siguro ko balibara ni pari ani oy. Magto na ko bi. A few moments later. Ayo. Wow. Mura magnagtag diwata si pari. Uy pre, naunsa ka? Uy, Mare, ikaw day na? Naalagi ko pre, kaya nako'y tuyo ni mo ba? Nas akong gibati, oy. Naglukso-lukso man akong kasing-kasing. Gigunitan pa jud niya akong abaga. Pre, naunta ko'y tuyo ni mo ba? Ikaw rin makasulbad ani. Na, atay. Pila kay gikinanglan aring Mari, no? 100 na lang ba yan akong kwarta? Mari, pila day mo gikinanglan? 100 brigod pare. Ay, 100 na rin, Mare. Oh pare. Tama-tama, kay napo ko'y 100 rin, Mare. Wanay biya to sinang Marlin unya kay maningil to sa kong arawan. 100 pud baya to. Ug dili na ako ihatag. Basig mangluod pud niya ni si Mari. Ya dili na mo ni mo ani. Pre, na pre. Aw na, uy, dara Mare, oh. Salamat ani pare ha. Nya mo na ko pare. Mamoblima jud kuron ani kung asa kong ibayad ani sa arawan. Saon maguni si Mari ba? Man jud mabalibara. Hala sinang Mari. Ayo. Tago ko bi. Lucio? Lucio? Ayo. Ah, bahala ka dia. Dili ko mo gawas.